Nagbabalik. Madami sa mo. Barkada karon. Shoutout sa barkada. Si Kirby, kaya no, happy Happy birthday. birthday, bay. Mungara na sa inyo. Pingita na siya kiyam. Lo video mo na picture. A few moments later. Paano makikain ng mahihain? Ano sa balay? Birthday pagita mo. Gina namin sa balay. Nagkaon na. Isod na dito kwan. Sunod mo to kay mawo biya mi. Tara kita na una bay. Mangon mi. Kami lang uno mawo man mi. Sige. Mawo man mi bayay. Mawo mi. Kami dire guys kaya. Padapin na siya sa pagkaon no piningon ng iba. Guwapo, kay guwapo ka dire sa pagkaon. Bay, birthday ba kasi maswerte sa imo. Tara, laag ta. Tara, malaag ta. Karas dosi na lang. Unya na. Karas dosi. Unya na lang bay. Pwede na sa karon. Dapat na. Nabuta kayong rodilog kaon ay. Nasi at napas kamil dia. Oh, dungan nila ka ano. Kamu niti. Ana, wag pa lang nitong nangaon. Duda na ka itong mga taga-kwanda, taga... Dali, Dali lengon. Baka sa atin, pwede mo. Kaon na ba yun? Nag-upload na. Nag-upload na. Alam mo, nag-upload ko.